Drama presents Handumanan So Sa Kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining sa kababay nga taga Hubay, Liloan, Cebu. Ang atong matatampo nagdasingan nga Regine. Recorded by X Thunder Gaming. Regine, kumusta naman itong akong gisulti ni mo? Hain na to. May bawa na ganit siya ba? Bitaw, naka-decide na ko, Dave. Oo, sa may desisyon ni mo. Yes. Yes? Yes. Gisugot ati ka. Uyab na ta? Oo. Yes! Uyab na mi! Woo! Ay, di na lang ko mahibong nga nuwa ni mo dugay-dugaya. Kay nahibaw ko nga in love yun kaayo ka ng Dave. Imong ba na puro na lang yun, Dave. Maugani, ma. Ay, pero nga naman dahil tuod, nga dugay man mo siyang gisugot, nak. Aron may bawaan ako kung seryoso bagid siya diri nako, ma. Kung dili ba sa ingon anak kadali nga mapulan. O gato na lang manguyab sa laing babae. Ay, pero dak, dili biya na mao'y basihan para makaingon ka nga dili na gyud magbinuang ang lalaki. Nahibaw ko, ma. Pero nahatag na nako ni Dave ang akong pagsalig. Og nahibaw ko nga dili ko magmahay. Nak, Ikaw nagmayo, ha? Ikaw, gyud. Imog gyud kong patambukon, ha? Ingunahan ako kumapanggaan. Basin nun yung biyaan ko nimo kung mutambok na ko, ha? Dili, uy. Bisag malusyang pagka, di ko mubiya ni mo. Sus, storyara na nimo kay anniversary na to karon. Dili, uy. Mo gini tinuod. Happy anniversary, han. Happy anniversary, Han. Good morning, Han. Good morning, Berta girl. Ay, oo, no? Birthday mo din ako, no? Galimngawan pa ka. Magkita taon niya ha, sa paborito na tong restaurant. I-treat ka. Han, mahal man dito, uy. Ganahan ka og simple lang nga birthday celebration. Special ron yung mga adlaw. Mga sige na. Panganaw na niya diya, ha? Wow na ka mga alas 11, okay? Okay, Han. I love you so much, Han. I love you too. Han, unsa ni? Surprise! Ikaw, gyud. Oo. Happy birthday, anak! Ma, Happy birthday! thank you. Han, Han, ngano ko taong nagluhod man ka diha? will you marry me, Regine? Of course! Yes! Recorded by X Thunder Gaming. Han, what if kanimo i-theme na to sa atong kasal? Yes, pwede kayo, Han. Bisag kung sa laging gusto ni mo gimatuman. Thank you, Han. Excited ako sa atong kasal.
Salamat! you. Salamat! Ako nakit ka. Dugay naman kong imo, good. Akong asawa ba? Kanindot, paminaon. Dali na, maghimo na tag-baby. Ganahan ko kaluha na yun. Amaw. Unsay resulta? Wa gihapon. Negative. Mao ba? Sorry, Han. Okay na. Lukawas ako. Han. Sa namang orasa? Wa pa gid mauli si Dave. Tagdugay na kayo siyang mauli. Dili man singon ani sa una. Wa ka siya mawadi og gana tungod kay hangtod karon. Wa paghapon mi anak. Mao ka. Regine! Ay! Si Kuya Marvin? Pasensya na gid kay day ha. Wala gid ko'y nahuna-hunaan nga mapangayo ag tabang. Gipapahawa na mo gud mis among gipuy-an. Okay ra kuya uy. Welcome ra gid kaayo mo dinhi ni Karina. Salamat, Regine. Dali. Ipahimutan na inyong mga butang. Oh, may nalasad nga niya mo. Aron, di sa may magbingaw din. Temporary rin ang amo, Dave. Kung makakita mig brato, mamalhin na mi dayon. Basta kay welcome ra gid kaayo mo dinhi. Salamat kaayo ninyo, Dave. Regine. Kuya? Ngano man ka? Ngano na kinuktok man ka diha? Wa pa gani mi makapahimutag tarong day. Nang mabdos pagit sa Karina. Uy, mao ba? Okay ra na kuya, uy. Blessing na ang bata. Kami gani, gusto na kayo makaanak pero wa pa mi hatagi. Maayo man mo kay maayo man ang inyong kahimtang. Sige lang kuya. Andam ra gid kayo ming mutabang ninyo kuya. Aray! Regine! Hala, naunsa man dos Karina? Uy, basig mga anak na. Dali, dadon ako sa ospital. Pasensya na gyud kayo ha. Nga kamo pa mo na di sa ospital. Pero sige lang day. Magdali ko uli inig out na ko. Okay ra kuya, uy. Kami rin bahala ni Karina. Saan naman ang orasa? Wa pa man maabot si kuya. Hello kuya. Salamat kay nanawag na kitahon ka. Asa naman ka? Si Regine, Kinsa ni? imong lambir magkatapos ang itawgan sa biktima. Biktima? Ngano? Naunsa man ang akong kuya? Nadisgrasya sa motor. O wala na siya. Unsa? Karon nga, wala naman si kuya ni mo. Kita na lang mo mo sagop sa bata. Unya si Karina? Oh, siyempre, ani siya uban na to. Siya man may inahan. Sige. Dili sa dako sila pwedeng pasagdan. Labi na gid ang akong pag-umangkon.
di ko din isalaw eh. Tempa, nga nang ngit-ngit man kayo din eh. Hain man si Dave. Dili lagi ko. Nga naman rin si Karina. Kisa may kasturya niya. Di lagi na ko pwedeng padang imo apelyido sa bata. Ako siyang anak. Nga di mo ipadang ako pilido. Anak? Unsay imong anak, Dave? Regine, Regine? Unsay buti pa sabot ani? Ikaw mo'y amahan sa bata? Dili si Kuya Marvin? Regine, pasaylo ako. Tubag ako, Dave! sorry Regine. May nitabo na namo ni Karina. Ug napababdusan ako siya. Salbahis ka! Salbahis ka! Regine, sorry. Pero si Karina na ang importante na ko karon. Siya mo'y inahans kong anak. Panglayas mo! Re- Panglayas mo! Nagtuo ko nga kung unsa kanindot ang sinugdanan sa among love story ni Dave. Mausad ang ending. Pero lahi. Grabe kasakit ang iyang gibuhat nako. Humanad to, ni-file dayon ko og annulment. Aron dili na ko makakita pa nilang duha. Dini na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga hikalang kaagi ni Regine nga taga-Hubay, Liloan, Cebu, uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nikalahan, tunay na mahal. Ang mong kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain, ugubos sa direksyon ni Priscilla de Canas. Kamuusap mga hikala, mga sukin ti paminaw. Kinasing-kasing kong kidapit sa papada, sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpangina.